San Lorenzo Ruiz o San Pedro Calungsod. Maukini sila ang mga Pilipinong gideklara ng mga santos sa Vatican. Ug mauusab ang atong gihandog matag tuig ato sa pag-obserbar sa All Saints Day. Karon, usa ka Pilipino na usab ang nagpaabot na madeklara isip ikatulong santos. Atong sayran ang kinabuhi ni Archbishop Teofilo Bastida Camomot. Si Archbishop Teofilo Bastida Camomot o mas naila sa uban nga si Monsignor Lolong na taon ni adtong March 3, 1914 sa Barangay Cugon, Carcar, Cebu ug namatay ni adtong 1988 gumikan sa usa ka aksidente dito sa San Fernando. Ang lawas ni Camomot gibalinggikan sa usa ka samang sa dakbayan sa Carcar paingon sa kumbento sa Daughters of St. Teresa. Di nasayrang wala madugta ang iyang lawas bisan sa 21 ka tuig ang milabay sukad sa iyang kamatayon. Sa kaniadtong buhi pa ang arsobispo, naila siya tungod sa iyang mga maayong binuhatan, sama sa iyang kakugihan sa pag-ampo ug sa pagtabang sa mga kabus. Niadtong 2010, giablihan ni Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal ang kausa sa proseso sa beatification ni Bishop Camomot. Ang vice postular sa kausa nga si Father Marbalili mingon nga ang simbahan daghang nadawat nga mga testimonya nga si Bishop Camomot nagkinabuhi isip usa ka santo. Ang iyang kinabuhi pod usa sa mga daghang ka-interestong mga istorya sa iyang pagka-generous. Ganong generous man tungod kay muhatag siya ngadto sa mga tao nga gikalimtan sa katilingban. Ug labaw na sa tanan muhatag siya sa mga tao nga wa niya ilhi og ang katawanan pagyod sa mga tao nga giilad siya. Ang beatification usa ka proseso sa pagdeklarar sa usa ka tawo isip usa ka blessed. Musunod ang proseso sa canonization paingon na sa pagkasantos. Dini sa Daughters of St. Teresa, gibantayan sa mga madre ang lubnganan ug mga memorabilia ni Camomot. Abli ang lugar alang sa tanan kinsa gustong makaila ni Bishop Camomot ilabi na sa kadtong mga mag-ampo. Sa pagkakaroon, padayon pa ang pagkolekta sa Archdiocese of Cebu ug mga ebidensya aron musuporta sa pagkasantos ni Bishop Camomot. Si Father Balili adunay awhag sa mga Katoliko. Ang ako lang una magpadayon tag-ampo, no, through the intercession of Archbishop Teofilo Camomot. Ikaduha pod nga mutabang pod ta og pagpaila-ila kaniya ngadto sa atong mga kaigsuonan. Ikatulo pod unta nga kung naatay madawat nga mga favors received, magagmay man og dagko, mas dindot pod nga inyong i-report sa mga madre sa Carcar or siguro sa opisina sa Archbishop's Residence para ato pong ma-document, ato ma-file ang tanan nga.